Sa Inquirer. Giklaro ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga dili matawag nga ayuda ang pagpamaligya og 20 pesos per kilo nga NFA rice sa mga mulupyo sa Sugbo. Kini taliwa sa suhestyon sa Commission on Elections nga ipahunong ang pagpatuman sa 20 pesos rice program sa kasamtangang administrasyon hangtod sa katapusang adlaw sa piniliay. Mipadayag ang kadagkuan sa COMELEC sa kauluhan, pinaagi ni Chairman Erwin Garcia nga temporaryo nga ipahunong ang pagpamaligya sa maong bugas sulod sa napo kaadlaw alang sa pagsanong sa ayuda ban. Ang Department of Agriculture silang bahin mituman sa maong awhag sa COMELEC og mipadayag nga dayon ng Mayo 13 mupadayon ang pagpamaligya sa 20 pesos matag kilo nga NFA rice. Based on sa aming natanggap na sulat sa kanila. But to be on the safe side, siyempre ayaw din naman natin na ayoko naman makasuhan. Dinhi sa Kabisayan, gitataw sa Regional Director sa COMELEC 7, Attorney Francisco Pobe, nga igo lamang sila nga mutuman sa kamanduan sa ilang uluhang buhatan. Ilabi na sa strikto nga pagsiguro nga way ayuda nga ipanghatag na po kaadlaw sa dili pa ang piniliay. Communications, but as far as I know, nakita na ako sa national television at the same time sa social media nga the chairman emphasizes nga 10 days before election, ang tanang mga financial assistance, ayuda for that matter, are totally banned from implementations. And then, I would nakita po na ko nga kaning atong pagpamaligya sa 20 pesos kuan is really a form of ayuda. So, na-cover na siya karon sa 10 days banning. Apan si Gobernador Garcia siyang bahin, una nang namahayag sa mga sakop sa media atol sa rollout sa 20 pesos rice program ni adtong Mayo 1 sa Kapitolyo nga dili pagpang-apod-apod og ayuda ang ilang gibuhat. Di naman nagbibigay binibenta yan. This is not a giveaway. Hindi to ayuda. Sa hayan pagpadayon sa pagpamaligya sa maong baratong NFA rice, apil sa mga pilot areas mo ang Central, Eastern ug Western Visayas, apil ng Negros Island region. Samtang gibisita sa MyTV Cebu News Team ang labing dagko nga merkado sa dakbayan sa Sugbo, ang Carbon ug Tabuan Public Market. Nasayra nato sa mga accredited NFA rice retailers nga nagpaabot sab sila nga makadawat sa 20 pesos per kilo nga bugas. Ilabi na nga dugay na silang wa kadawat og supply ug nakapamaligya sa mga matang sa bugas. Wala mi tagai ang mga retailer kay kuno adto ra sa LGU dapat unta maghatag sila sa mga retailer sa mga kada merkaduhan ba para ang mga malit dili na magpliti-pliti sama ana taga diri makapalit unta diri namo dili man wala man mi gihatagan wala man mi patinda ana sa una retailer biya mig NFA. Naay mangita katong nakabasa sila sa Facebook pero wala man misad baligya din hinoon. Basing curious sila ba ko sa hinawong pero wala may wala may stocks. Samtang ubang mga mamalitay ng hinaot nga human sa eleksyon, mapadayon unta ang pagpamaligya sa baratong NFA rice. Kuha na kay mukao mo kung bugas matagadlaw. O bayantang di pa iundang sa wapay eleksyon, ipadayon lang nagyapon nila. Paong ko, basta bisang unsa ka, basta barato, basta mayo lang sa klase, dili mabukbukon. Mayo kay makakuanta, makatipid ta, makadaginot sa presyo. Gawas sa NFA rice, nasayran sab sa MyTV Cebu News Team, gikan sa mga mamaligay og bugas, ang pag-us-o sa presyo sa ubang local ug imported nga well-milled rice sama sa jasmine rice. Gikan sa 52 pesos per kilo, karon anaa na sa 44 pesos per kilo. Og ang ganador og ivory nga may menos og 300 pesos matag sako. Sa laing bahin, ning nagkaduol na ang piniliay, duna say pahimangno ang COMELEC sa katawhan. Ang paghatag og bili sa atong boto alang sa kalambuan sa atong komunidad. In fact, ning activation nato sa Committee on Kontrabigay, ni-encourage sa public nga sumbong muna mo kay ato gyud pangitaan og paagi nga ato gyud masumpo ni nga mga binuhatan kay tungod kay ang atong boto o sa kasagrado o sa kaimportante nga boto para sa kalambuan sa atong komunidad. Kauban si Missy Garcia o John Ryan Ledesma, kini si Angelica Faisanyal alang sa MyTV Cebu.